kaning gihisgutan nga si Solomon o si Hunas or Junas, mga inila kayo ni nga tao tungod kay naa sila'y mga special nga gasa. Si Solomon ang iyang pagka-bright, ang iyang pagka-lawom o kaalam nga way makatupong. Si Junas or Hunas usa ka propeta nga duna sad siya'y talagsaon nga pagsulti, pagpamulong nga nakapatandog sa taga Ninibe. Apil na gani ang hari sa Ninibe, natandog og naghinulsol sa ilang mga sala. Pero matod pa ni Kristo, duna pa'y labaw ni Solomon, duna say labaw pa kay kang Hunas. Kinsa maning labaw pa nila? Kinsa man si Jesus. Karon og kamoy papilion, hay may mas labaw, si Jesus o ang inyong kaugalingon? Kinsa? Labaw si Jesus. Kinsa mang pulong ang inyong sundon, ang pulong ni Jesus o ang pulong sa inyong kaugalingon? So, og moingon si Jesus nga pasayloag kapito ang nakasala niya, ang imong kaugalingon moingon patagma na kay katulo na gibalik. Kinsa may imong sundon? Usa na lang kabuk dito bag wa na san malahos kay hiso mao na may ang atong utok maayo kayong mosulti nga sundo nato ang Ginoo, pero inig-abot na sa aktual naa moso dayon ang atong pagduda. Mao na mahimo gitang dautan tungod kay dili naman ta motuo sa pulong sa Ginoo. Magsigi na tagpangayo og milagro aron mapruibahan nga ang Ginoo gyud nagbuot. Murabag i-challenge nato ang Ginoo ba nga kung tinuod na Lord nga ang imong pulong maayo, milagrohin ning akong bana nga mobiya ni siyang kabit. Ingon man ka nga pasayloon, akong pasayloon ang akong bana nya hinaot unta nga mobiya ni siyang kabit. Nya kay sige kag pasaylo ni abot naman lag 3 ka tuig nangabit naman hinuog lain, mingon ka di na ni mada Lord, sobra na ni. Wa man ko nimo paminawa, wa man ko nimo tubaga. Di ba? Nya unsaon sakto nang imong analysis o dili? Wa man yun, wa man mausab, imo naman untang gipasaylo, imong gisabot. Pero wa man mausab, ni grabe naman noon. Unsa man? Pasabot ba nga ang Ginoo wa maminaw nimo? Naminaw oy. Pero ikaw maoy wa maminaw. Ikaw maoy wa mo sunod. Kay ikaw nagpasaylo ka sa imong bana or sa imong anak or sa imong asawa or ni kinsa diha nga duna kay pangandoy nga matuman ang imong gusto nga mag-usab siya. Di man na mo'y gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo mo pasaylo ganita, way limit. Mausab man siya sa dili, di na mo'y isyo. Ang isyo, makapasaylo ba kaniya? Kay ang sugo os Ginoo, pasayloa ang nakasala nimo. Kanara, diha ra ka kutob. Nyahain man diha ang gahom sa Ginoo mulihok. Asa man, dili sa pagkausab sa imong gipasaylo, kung dili naa nimo nga dili naka pulan, dili naka kapuyon nga magsigig pasaylo. Kana maoy dako kayong grasya. Ginoo, 30 na katuig kong
nagsigig pasaylo aning akong bana or nining akong asawa or ining akong ugangan. Salamat sa gasa sa pagpasaylo. O ana, wa gyud mausab ang mga animal dagko ni grabe na noon. Salamat nga bisag ni grabe sila, naalangyapon ko'y kusog o kadasig sa pagpasaylo, pagkanindot ani Lord. O ana, di ba? Saan, okay na ninyo? Ginoo, dugay-dugay na gyud kong sigig pasaylo og antos aning akong anak nga porti na gyung adika sa drugas, musuyo pagyod, mangawat pagyod, mangilad pagyod. Salamat Ginoo nga hangtod karon kamao pa kong muhigugma niya isip akong anak. Bisag sakit kay para nako, uwaw pagyud kay para nako, kay hasta mo mga silingan gipangilad na, gipangkawata na. Salamat Ginoo nga kamao lang yapon kong muhigugma sa akong anak isip akong anak. O, di ba? Ayaw na pangandoy, usba na in taon siya, Ginoo in taon, mausap unta, mubiya unta siya siyang bisyo. Nya kundi man gyud mubiya, nganong wa man ka maminaw nako Lord nga purti man ta nakong sunod sa imong pulong, gasigi man ta kog pasaylo ani, gasigi man ta kog higugma ani, nganong wa man nimo na usba siya, ni grabe naman noon ni, wa jud ka maluoy nako Lord. Mao man ay atong kabuang. Giling nga imong tupad. Ing na sugod karon di na ta mangandoy nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Ing na di na ta mangandoy nga ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo. Unsa na may atong pangandoyon nga makapadayon tagtuman sa iyang sugo bisan pag wa natay nakita nga nindot nga resulta. Ako baya usahay mo ra kog mapulan og sigig baligyag slat. Bitaw kay pras karon perti nang daghana natog bayron non sa ato dinhing finishing touches sa kumbinto. Perti na gyung daghana gasapaw-sapaw ba perting daghana kay lima go na kabuk atong kontraktor diha. Nya pulos maningil. Nawa naman tay kwarta. Ingon ko Ginoo in town. Kung imo lang untang hikapon ng kasing-kasing aning ako mga viewers, mo palit taligtag sa kaslat karong adlawa, hurot magid unta ni Gritso, nganong wa pa magini sila mamalit Lord. Mana ko usahay, kapoy naman kay pamaligya, wa man gyapon mamalit. Nya mo remind sa akong Ginoo, ayaw na lang pagsigig ingon diha nga wa mo palit. Ang importante di ka mauaw magpabaga ng imong naong sa siging baligyag slat bisag hapit wa na imo palit. Inana so mo na una madasig na sago Lord bitaw no, salamat kayo ha nga hangtod karon baga pagyud kog naong ug wa pagyud ko ma-discourage sa siging baligyag slat. Nya ikaduha unsay gisultis Ginoo nako kada nako pananghid niya or kada nako ba pakigistorya niya bahin ani kay bugat-bugat ba ya gatuo mo gaan dili bugat-bugat sad niya moingon din Ginoo i-appreciate pod ang namalit. Mo na ako dyon ang i-announce ang update sa atong slots no. Bahala na lagyo tay ang increase basta na agi increase ang atong SBF dag para ra sa atong kumbinto. Atong pasalamatan ang Ginoo kay niabot ng atong halin og 11,397 kaslats. Pakpak. Salamat kayo. Praise the Lord. Yeah. Bisag usa lang kabuok mo palit, pasabot na agyoy epekto. Pero kung magdungan sad mo pabalitanan kay gaabot naman ning atong bayronon og damoy kasing-kasing pila ra may paghatag og 500 god. 500 pesos, di man tingali kay na bugat. Nya, hatag ka karon. Hatag na sad ka sunod buwan or sunod semana. Gamay ra jud kay nang 500 pesos. Magdungan tang tanan. Pila naman ni akong subscriber sa YouTube, 183,000. Manghatag lang ning tanan og tag 500, bisag katunga lang aning 183. Kaning napamay
48,603 ka slots sa SBF dag. Uy, wa na oy, perting hurutan no? Gilingay mong tupad na kay 500 sa inyo. Ing na ba? Na kay 500. Ana, nya mingon gani siya. Ay ayaw pamakaksad na kay 500. Kanaa siya ipalit. Ana, no. Wagi klaro. Pero mo lagi na ang milagro dili diha sa katumanan sa atong gipangandoy. Ang milagro naas atong kadasig sa pagpadayon pagtuman sa sugo sa Ginoo. Nya kay gisugo man kog pamaligya, sige kog pamaligya. Nya simba ko oroy, simba ko naman. Kung pananglitan mukalitron og pamalit mong tanan. Nga ini kaugma mahurot na ning 48,603. Unsa may akong isulti? Unsa may akong isulti? Dili ko moingon salamat Ginoo. Unsa may akong isulti? Lord, dalaygon ka kay imong gitandog ang mga kasing-kasing sa mga tao ug karon silang tanan pwede na silang mga matay. Bitaw. Kaya nga naman, nagsunod na sad sila sa imong pulong. Nagsunod na ba? Wa na magsunod sa pulong sa kalibutan nga nag-ingon, ayaw gyud pagsigig hatag, alkansi kana. Ana, no? Mo na pulong sa kalibutan, alkansi kana, magsikag hatag, pasagdain na si Siano diha. Nga hiwi ng iyang baba, sig pamalitan ng slot. Istorya bitaw nilang gahapon nag-retreat man nindot kayo ang among retreat master si Bishop Dael no sa Tandag, very holy, very ganing deep rooted sa faith ug sa love sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Mo nang nindot kayo among recollection gahapon. Yan nag-istorya nilang Bishop Ruben, Bishop Midipil og ni Archbishop Palma. Nya ingon dayon si Bishop Ruben Labaho, Archbishop nihangyo na sad bing Padersiano nga magpatabang mis kapilinya. Nako ingon sa ko, Archbishop di pa ko mutabang karon kay napakoy daghang slot sa kanaganing kuan kaning kumbinto og sa parokya. Ingon sa Bishop Ruben, willing to wait raman may Bishop. Ana ingon des Bishop Archbishop Palma, believe bitaw ko aning Siano kay daghan gini siyag mga followers nga kusog kayo manghatag nga inihonghong sa kong Archbishop bitaw Bishop mura magnihinay karon. Isa di mayo kayo mo nang ang atong gibuhat dinhi makalipay sa atong mga leaders sa simbahan. Indot no makalipay. Yeah. Ingon sa tos Archbishop gahapon na kana ganing ganahan kay ko sa imong gipasabot atong kuan katong about aning sana pikunda supplicants ba to kanang pag blessing ba aning katong ingong ang Santo Papa nga blessingan ang mga irregular nga mga union blessingan. Isa nindot kay to imong pagpasabot ato nga dili na siya sakramental na siya nya gugma na sa usa ka inahan ngadto sa iyang pinanggang anak nga buangon. Inana ba ako may sad ni kay kanil lagi motuman ta sugo os Ginoo wa may epekto tingali dayon pero do na gyud nindot nga impact nga ikahatag hastang ato mga leaders malipay pod sila kaysa ang akong gibuhat dinhi makapasubo sa akong atong mga leader sa simbahan. Una kita og motuman ta sa sugo sa Ginoo makapalipay sa leaders, makapatandog pagyud. Muna ang mga tao sa Ninibe sa dihang naminaw sila sa pulong ni Jonas og nagbuhat na sila hasta ang ilang hari natandog og ni usab sad nitahod sa pulong sa propeta nga si Jonas. Munang di na ta magsigpangandoy nga mga usab ng atong mga isig katao.
usbo nato una ang atong kaugalingon. Kanabitang panultihon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Mo manaroy pinakapaboritong pulong panahon sa Kwaresma. Ang ato sang divine cleansing, healing, and strength nga slot DCHS para sa atong Holy Week o sa atong pista nga celebration, nahalina na po tag 865 ka slots. Pakpak na sad. Ana apay 29,135 ka slots nga available. Tag 200 pesos rani. Nya do naman ni 22 slot challenge nga tag 4,400. Anaa na sad tay nadawat nga napo or 10 ka 22 slot challenge. Pakpak na sad. Salamat kayo. Naaday tay gamay nga kuan update sa atong kwintada sa atong CTO funds. Ang total nato nga CTO nga nadawat katong Christ Transforming Union for allocation ni para sa kuan housing para sa pagpa-ayog mga balay is 4,463,472 pesos. Yang so far sa 50 kabalay nga atong na paayo or natukod, ang gasto ana tanan apil ng labor 2,262,047 pesos and 60 centavos. O gato siyang i-divide by 50 na ani siyas mga 40 kapin, mga 45,000 ang average kada balay. So nilapas siya sa atong gitarget nga 30,000 unta to kada balay. Nahimong 45. Unya ang nahibili na lang natong pundo 2,201,424. Gidivide din ako siya og 140 man ning atong ayuhonon, 90 pa ang atong kanini ang kuwang kay 50 man. So mahug na lang tag 25,000. 25 ba? Manginana kada balay atong budget. Ambot makaabot baka ta 140 hinon mga parts naman lang to, dili naman gyud kanang kompletong balay. Murag gamay na malang tingali nga atong ayuhonon nga kanang gitawag na to ground zero. Pero kining atong gibuhat, dako na kaini siya impact sa mga tao nga nakatagamtam niini. Di maginato ma-estimate yun exactly, pero pagkanindot sa atong gibuhat, mo na dili importante nga matuman gyud ang atong gusto. Ang importante do na tay pag makanunayong pagtuman. Mo na ako dinhi lipay ko nga namalit mog slots, pero musulti sa ko ninyo, we need immediate funds karon tungod aning atong kumbinto. Nindot na kay atong kumbinto, no? Hapit na gyud mahuman. Nindot ba tanawon o bati? O Jesus, kanindot sa atong kumbinto tanawon, pero nindot sa kaigbayron, no? Sige lang, total gidapat man nato tanan diha. Unya padayon lang ta ang ato sad nga DSAP katong investment slot open pa siya. So kung doon na mo diha mga gustong i-invest nga tag 500,000 pesos man per slot, ihatod lang po dire kay magamit gina nato. Ug ato sad mong ulian nga dunay 25% per annum nga interest rate. Maghinatagay lang ta, maginambitay ta kay pulos man ta nagtuman sa sugo sa Ginoo sa pag-alagad sa simbahan, alagad sa atong katilingban. Pulos gini siya makahatag og kalipay, dili panag-away. Makahatag ni katagbawan, dili kahawang sa atong pagbati. Kung musunod lang kita sa Ginoo. So kamuna ay inyong 500 o 200, hala, i-remit din na dinhi immediately. Ayaw unya-unya kay basing muhupas unya ato ng gamiton
para sa Ginoo ug siguro kita nga bugtian sad na sa Ginoo ug way sukod nga panalangin, kalipay ug kabalaan sa atong kinabuhi. Anindog ta mga buutan.